Hello guys, karon magtanaw ta og pictures nga ga-selfie sila unexpectedly or ambot lang kung unexpectedly ba or coincidence lang nga all over the world ni siya nga pictures and tanaw ta. Ang title diyan ni Greatest Selfies of the Year from All Over the World. So good. Let's start. Yeah. Maobaning slot katong sa ito nga salida itong na rabbit o fox ang gadala. Ano din siya? Murag si Flash may ngalan na to. This is what the selfie stick was invented for. Ay, cute po kayo. Yeah, peace dude. Peace. Next. Whoa. Sus, kung kabalo pa lang kung mag-surfing. Tao naman, hindi ka kabalo mag-surfing. Ano mag-practice? Adi ko ba sinay? Na-on pala kag shark diretso na. Thank you na lang. Everyone has a friend. Lagi okay, watra. Sige po kigmatang isa. Mongguloy ni isa noon. Sige siya ngayon. Naning magpa-picture basta mag-inom mo sa mga kauban. Selfie din. Sa taga-tagay sa ilalom sa tubig. Pero gano'n saan nila pag-inom na or mag-edited? Edited siguro nila eh. Brazil find a place where it can be. Work edited mo siguro? Or ano ni sulod ning kinagluto man. Ay bro. Or na gini sulod ning kuan. Posible di sila mo saka. No? wala na gid siya partner sa kinabuhi. Wala man ikihang blow up doll noon or fuck up doll. My god. Ito ba nakaaw ni? Next. Ooh, a koala. Selfie from Australian Zoo. Right. Nanguhat. Layo. No comment. Okay lang. Gitagaan nagipagkaon ng parot. Kikuha pag sigal. Kapait. Alan Dixon traveled the world taking selfies with animals. Kapait. Uy, chuya eh. Reflected. So, kuan. Pinani ba ka nung? Dapit sa New York. In order to make a selfie, you don't have to travel ends of the world. Selfie good. Next. Selfie with a sperm whale. A sperm whale! Oh, chuya na eh. Sabi ko, basi kanon ko na. Kanon ba ta na niya? Basi tulon na ta diretsuan na niya ba? Oh, kaila ko niya. Di ba mo niya? Si puyo siya og as a lion. Ako dili ko magpa-kuanan eh. Pa akong pala kagkalit na, wahala ra ka diya og undang na kinabuhi. Ooh, bapuhay. A trip canoe over the crystal water of lake in Italy. Oh, really? Dili. Rara siya kuan. Reflection. So, ano? Oh, puwa pagka-selfie eh. Nice. And pagka-obsess sa Pokemon. Tessa, iyang gidala iyang igdaanan? Ito ba ko? Iyang igdaanan. Iyang gibutang siyang CR? Oh, nice catch, dolphin. Selfies with a dolphin. I like dolphins. Ganun kasi dolphin.
Ah, inani basta yung lulo may nani ka. Yung lulo may nani na dayon. Go with the flow. Yan, naglingaw si Lolo. Wow! Wala ba? Di ba malana yung kuha na ni? Or basig na protective gear ang niyahang camera. Hindi mo buto pala kalit. Na, what the fuck? Hey! Nanmindo ang balibo. Pasakya lang ko roller coaster, mga rides. Ayaw lagi ko pasak ag inani katas up. Ati mo kurug-kurug naman siguro ko ani. Ay, dita. Ano nga? Mag-selfie ka, igo ikanin. Aniga. Saan nga igol? Hindi safe lang niya. Nila, let me caught in a trap. Igol naman siguro ni Nila. Canada. Igol. Some white took a selfie with Paul McCartney. Oh, si Paul McCartney. Hala. Billionaire Warren Buffett. In the background. Uy. Yaya na no? Paul McCartney o Sam White. Chuya niya. Sige tawag gani. Kanang mulupad lang ka. Flyboard during the festival in Amsterdam. Oh, flyboard. Ano sa man nakamayo ni selfie t-shirt with this begging na po. That was begging for appropriate response. Stop taking selfie. Sige na siya selfie. Mau di ay. Okay. Oh, it's our first selfie in outer space. Bisag ako siguro kung lutaw ko sa outer space, picture gid ko ba bala na. Basta safe lang po ko, di lang maunsa. Okay, maura to 15 ka pictures nga nag-selfie all over the world. Mangita po ko kakuha nga magpa-selfie ko. Nga na din ta. Pero sa mga professional naman siya na. Dili man to sila professional. Ang timingan lang gid siguro. And kamo na may mga pictures dira nga maayo ta gwapo pagkuha nga selfies niyo dira nga wala dito. Ipang post niyo buta niyo Facebook, asa niyo Instagram, Twitter. Sagasa niyo buta nga. Maura to karong adlaw, and please share, like, subscribe, give a thumbs up, ring that bell in my channel. Wag sikat. And salamat. Balag walay ka tanaw ni. Salamat and kadush!